to celebrate this groundbreaking ceremony here at Barangay Santiago. Father guys, leads and moms, may we go with gratitude, praying peace and blessings of our lives to support the project with heart, happiness, peace, and compassion. We ask this in your The Barangay Housing of Barangay Santiago. Ayong buntag, akong pagtahod sa ato ang kinakusgan sa atong atubangan, Vice Mayor Munsi, akong amigo, sabi ko sa papa bitaw. One heart sa papa, one heart po na ako, si Councilor Pardillo, anaapod ang ambungan, gwapo nga konsyal, tapad na ako, yun. Si Councilor Tamula, sir. Kawag lawa, magmarka kini sa pinaka-importante nga adlaw sa Barangay Santiago. Kay na-materialize na yun ang dugay nga gipangandoy sa konseho para sa katawhan sa Barangay Santiago. Mao ang ground tank. Nga mo'y mo supply sa pipila ka purok, kaya labi na katong sa tumoy nga bahin sa Barangay Santiago, kinipurok size ang maabtan. Kaya lahi maglinya ang ato ang Orchid Homes. Salamat kayo sa City Council, headed by our very own City Mayor, Mayor Silso Rehencia, nga di niya yung gigahinan o proyekto ang Barangay Santiago, labi na kinipatubig o katong gihatag po nga mini dump truck, dako kay tabang, di lang kay sa basura ipanguha, kunili magamit sa infra, pagkuha og mga limestone, panghatag dito sa mga kapurukan, o sa mga pamaagi ang mga katawhan manginahanglan na maragis kagawad apis anak nga magamit ang sakyanan para sa katawhan. Di lang kay di sa basura, as long as nanginahanglan ang katawhan, bahin ni anak. Ako kay pasalamat ang council tungod sa mga kayo, mga proyekto nga gibubo sa Barangay Santiago. O di na ko nanganon, welcome kitang tanan diri karon aron pagsaksi sa atong groundbreaking sa itukod nga ground tank diri sa Barangay Santiago. May buntag ug daghang salamat. To give us a project rationale of this proposed ground tank, I would like to call on Engineer Jaime C. Sato, the Chief of Engineering and Programming Division of ICWS. Hello, may buntag na tanan. Ako na kong magtahod sa ato ang mabot na mayor, si Engineer, hindi namin nun, Monsignor de la Cruz, o ang duha ka konsilor na gwapo po, si Tata Tamula, Councilor Tata Tamula, at Councilor Padillo, o akong pagtahod po sa ato ang Barangay Kapitan Villaver, o iyang mga kauban sa konsiho, o kung ato tanan, ako mga kauban sa opisina, may buntag. Salamat ko na panagin na, masugdan na ng trabaho, kaya dugay na gini kayo nga sige paluap ko si Kagawad sa opisina, iyayi kong kakuliton ani nga project ka, gamay-gamay, magiging budget bang yun. So, at first, ang gusto tani kaning elevated tank ko, dili pwede elevated tank kay gusto mo sulod, mag-pump ta niya, kung po na to, no? Nilisod kayo niya magsuyop ta sa pump, kundi mag-ground tank na po ta. So, samot nga dili, makulang yun ang 1.1. So, ang isa-suggest lang, ngita tag-ibiya nga mabutangan o ground tank, na dito ta musuyop para isulod na to sa linya. So, kaning project ka, it a cost of 1.1 million. So doon makuha tag linya dito sa may dool dito sa may pasiyo, anahan sa pasiyo, then ato isulod sa ground tank, then from ground tank ato isuyop is direct na to sa linya, para dili po mabalik ang atong tubig na to sa unahan, atong butangan og check valve para ang supply tubig dili ra gyud pita na tumoy, no? Ang tumoy ra gyud sa Barangay Santiago ang maka benefits, no? Dili kinto sa unahan kay kusog-kusog naman to na dito compared diri. And beside from this project, bago na sa nahuman among tao na to o bidding sa ato ang proposed inline booster pump. So benefited yapon mo ani kay increase pressure gikan dito sa tambakan, isuyopon then i-post ang tubig paingon din. So double pa na to na kay na unam na inyo ha, then sunod tong booster pump. So anyway, at least dual ato ang na-achieve, no?
So hopefully masugdan na karon ng tuiga po no, naman na magbidding for award naman po to. So mana ni ato ang mapabutot po. Ang inaton ta nga inyo po ning gampingan ato ang proyekto na makuan siya, mabulutan dugay. So anyway, dili na ko to konsulti. Salamat, may buntag na tatanan. To give us a message, I would like to call on the City Government Department Head 2 of ICWS, no other than Engineer Josephus M. Albao. Akong pagtahod sa atong Vice Mayor Monse Vera Cruz, sa atong City Councilor Noli Pardillo, sir, sa ato among Chairman sa Water, si Councilor Tata Tamula, morning sir. Sa Barangay Captain, na si Dugay na kuning silingan, Barangay Captain Villaber, may buntag kap, may buntag ka natong tanan. Actually, kinigyong diri, tinuod yung tong sulti ni Jimmy, nga dili nang tagin ni mobile aning option, kay nanatay incoming, appropriate na tanin niyo o 15 million to boss para aning diri nga porsyon. Kanimong kamo mong ginangamog yung una-una, kay tumoy mo, una-una lang niyo, elevation na to 160. Pag abot na diri sa inyo zero pressure na sir, wala na gid pressure kay gravity ra man ta. So mo ni amo yung gipos gini, nagpasalamat kita no, pasalamat mo. O may tatong na inyong constituents nga nasayod sila nga si Kapitan o si Kagawad Ates gyud. Ha no, makadungog unta to ka sir, kani sila mo gini grabe gyud, usay masuko kani sila sa amo ni si Atis dako ra kay kumo, makadto ko mo adto sina dito ko so sulit kay kumo sir. Ano madlok niyo ko ani niya kay kuan dai murag may galing kay na puslo lang ginamo ni kay nadugay man sa nangato gong kuan 15 million nga project, pero si Mayor yun o ang council giaprobahan na gito niya booster pump na to aron mapos atong tubig padulong gid diri sa inyo ha. Wala mo kalimti, pero di man mo makaapabot ko na to. So naguna-una mo, so mura gyapon niya konsepto nga atong kuan. So siguro ang ato lang ginani pasalamatan, ang amo lang pong ipangayo sa inyo ang inyo pong kuan pag-cooperate tabang ko sa mga tao, labi tong na mapituan apoy dili ma-benefit sa project basig mo pa na po sila mulikramo sa mutabang na po sa pagpasabot po sa atong katawan. So Kagawad Ates, I hope nga na kuan gyud imong kuan nga nadayon lagi ni atong proyekto o si Kapitan nga mangyamid na sila sa amo sir, dili na gid sila kay tungod wala na gid sila presyo diri zero na ni diri diha pagaling naay tubig pero naras to kuan. Actually diha pagaling sa kana bitaw Mandawi foam mo na inyong linya, zero pisay na tadiha, wala na kita pressure. Mo gina among gipos nga natagaan tag funding po nila sa council through kang mayor na kuha nga itong booster station sa Tambakan. So dungan-dungan na ni kay umanaman ugma amo matus kurumis kagayan magpusko mi atong nga project. So siguro dili na lang ko tason, daghang salamat ug may buntag ka natong tanan. To give us another message coming from our City Councilor, Honorable Rodolph Charles Tamula, Chairman Committee on Water. Salamat, ma'am. Yes, good morning. Akong pagtahod yun sa atong Vice Mayor Vera Cruz, and of course, Councilor Noli Pardillo. Yes, no, sakto bitaw gito. Ako nagpasalamat yung ko kap og kang sa mga kagawad nato sa Santiago. Kay grabe gyud mo tawag nimo follow up si Kagawad Ates. So sa telepono murag ako na gyud siyang mabatian ba na medyo suko na gyud nasuya na gyud. So mutong ay kamala ka Kagawad imulagan ko karon dito sa ICWS. Sige na po ko bisita ani kay Jimmy. Unya kay ang problema magud ani ambot sakto ba to Jim no na walay mubid. Wala so nadugay so usaw man nato walay mubid, walay kontraktor mamubid. So ako sige ko explicar sa iya.
Siguro paabuton lang ginato kagawad kay nara gid mo abot gid ang mga bidders. So anyway, ang importante gyud no ang atong pasensya no. Masalamat gid ko sa inyo na sa inyong pasensya kap kagawad no. Salamat gid kay taga Santiago pero ang importante niabot na gyud ang solusyon sa problema sa tubig. So again, akong pasalamatan po gyud ang si First Mayor Rehencia, Vice Mayor De La Cruz, and of course ang atong mga kauban sa 17 Council for their support, and of course the ICWS family. Daghang salamat ug may buntag kanatong tanan. To give us another message, let us hear from City Councilor Honorable Petronilo Noli G. Pardillo, the Chairman Committee on Finance. Arang-arang kay Noli na gitawag naman ako. Salamat kayo sa atong Vice Mayor sa Tacbayan, si Vice Mayor De La Cruz, si Councilor Camula, ay atong partner, basta papa daw. Yeah. Kasi mo daw. Ito mo ko dito. Naroon diya? Ako mapitong. Kagawa din mo silya. Wapa madayon. Habis kagawa datis. Si Bata. Oy, dara. Kagawa datis. Oh, kita pamilaing taga Santiago din eh. Muna mag-uniform may dito tanan sa kwan. Mamungyapon ni mga naong nga akong makita na kung diskurso na ko balik pa rin kung istorya na ko ano. So bitaw, salamat ko nga na temporaryo na siya. Kan tinud nga plano ani kanang 15 million na booster pump nga murag anay ibutang sa barangay Tambakan. Si Engineer Aloro, no? Ma'am, ana na ibutang no? Kani medyo naman ni sa ula kanang tumoy makusog ni din he. Ang akong wa mahibaw kung kano sa ma-implement ning ma-implement na ni. Gibiling na ng 15 million kanang booster sigurado jud kung katubig ni din apan mintas tanto nga wala pa na no kay di man madali basta proyekto kanang sa gobyerno dugay jud di jud pa na proyekto simbahan nga maghimo sa proyekto sa mga kwarta kana anad kana sila si kanang Vice Mayor no na maghimo proyekto ang simbahan wala pay kwarta pag sige ng proyekto sige di man mo na maningil sige pangayo na sa mga tao. Di pa na sa gobyerno daghang kayong kwarta apan piting lisura kuhaon piting istriktuha ang accounting piting istriktuha ang kuha pulong lang na yung mga reservation may tawagan pulos lang na yung mga komentaryo nga murag ang tanang tao murag kawatan ang tanang tao mga opisyalis muna yung nakalisod sa gobyerno but anyway naman na diha sila sundon na ginato ang proseso muna yung usahay sinungdan nga ang kanyang mga proyekto dili madali parehan niyo dugay naman pero di madali tungkol sa proseso. Bidding, o mag-bidding, daghan pa kayong kuhan, mato sa counting, mato sa kupitig yung lisura. But anyway, ako nalipay ko, uban ko nung, nalipay ko sa naaptan ka din Ang kuhan na niyo, apil ba kuhan? Ang project, dili no? Lahi ang ila. So para na din na sentro sa Santiago. So, manginaotang makatabang ni gamay. I hope makatabang din nga proyekto. Apan temporaryo ako lang ina-sort temporaryo ni kay doon nang umabot nga kusog nga tubig din sa Santiago kumahuman ng 15 million na project nga ibutang sa barangay Tambakan. Daghang salamat ug may buntag. To give us a final message, this is coming from our Honorable City Vice Mayor Jamar Veracruz. Mayong buntag sa tanan. Akong pagyuko pagtahod sa atong amigo Higala nga barangay kapitan no dinhi sa ato nga barangay si barangay Captain Tata Bilaber. No amigo kay min siyang papa. Abot ka amigo ba ka mo ni amigo sa pikir amigo ka ni papa amigo mo sa nanganak. Di ba? No. So pero amiguhan na mo na siyang papa sa una tong batanon pa ako pare. To ako dito nakinumdungay ko nakatuog ko dito sa ilaha kay maro nag-inom man siguro tuba ato o tanduhay ba to. Grupo nila sa Readers Circle and Commentators. No, nya na sila weekend mga celebration. No, muna na ang one mo to Knights of Columbus, ako mo Knights of Columbus. No. No, okay ba si Brother Ting, no? Okay ba? Saya mga kauban ng mga councilors, no? Si Councilor Hermosilia, gwapa, nanatanan dia, no? Si ang akong amigo, no?
si Kagawad Nadayag, no? Pwede kayo ni. Ang atong malabal, usang tumitin nyo gapon. Okay na to? Okay. Og of course, kaling atong aktibo o pugihan, isog po kayo ni. Sipya tani, manumbag ko na yun, kay Baxeruan. No? Si Kagawad Atis. No? Kagawad Atis. Sa ako mga kauban na councilors, si City Councilor Noli Pardillo, kanis Noli Pardillo, kani? Mo ni hari-hari sa konseho kay mo ni tag-iya sa finances. No, City Councilor Noli Pardillo, akong boss. Ang ako pong kauban, matod pa ni ipo ko na imong kontra. Dili na ako kontra, katbang lang. No. Tingala bit ako imo man mo upan niya stata diri, no? O pagpag-sugod lagi sira, no, si City Councilor Rodolph David No Surrender, no? Rodolph Tata Tamula, no? Sa atong mga engineer sa atong departamento sa ICWS, no, si atong department head, si Ipok Albao, of course ako ni campaigner ni usapon, bantay gini. No, si Engineer Sato Jimmy, si Engineer Aluro po dapat dire, no? Tanan nga mga ICWS, abi man ako daghan kay ni mga Tal Santiago, pero naa mga kapitan diri mga konsehan upat kamo kadana ni tanan, no? Mga kaninyo tanan, may good morning, no? Usa ni sa mga nindot na mga butang o mahitabo diha sa atong barangay, sa paningkamot sa atong mga barangay council to request the City of Iligan government na unsay i-improve sa ato nga barangay, kinahanglan kay tagahag pondo. Walay improvement kung walay pondo nga mabubo diha sa atong barangay. Mo ni akong ginasulti kanunay, no? Even wherever I go, no, ang kaning mga barangay officials, no, normal man na you have your affiliation. Pero ayaw idamay, ayaw kaulaw nga muduol kamo sa sitting local government officials kay kanang eleksyon lumalabay rana, no, lumalabay rana. People got elected and wanted to be elected because they want to help. Mao gina gyud ang rason. I myself by accident nasulod ko ng city government tungod sa realidad o sitwasyon sa atong dakbayan sa Iligan. And ako nag-isaad sa mga tao, whatever I can do in the power, in the position that is given to me by the people, ako ginabuhaton. No? So muna ako encourage sa mga kagawad, mga kapitan, kanis tata, amigo mo yung tata, no? Pero si Mayor, mabilis na amigo ni Mayor siguro. Maikog mo na siya mga tusan ka sa Mayor. Pero maikog mo gini nga tao niya, kung tanaw, no? Kay bisag amigo mo, hindi ka mo dool squah, no? All you have to do is just make the request, no? Especially we're preparing for the budget of next year, no? So kanang whatever development that you want, concreting of road, water improvement, magpasalamat ko, you just request it to our office and the office of the mayor. O kamo na panikabutan nga ito ginanghimuon, no? So, wala may request, wala may pangandoy para sa kalambuan sa atong barangay nga gibalibaran kana sa atong mayor. Plus, ang ato usab nga sangguniang panglungsod, whatever requested by the mayor for authority para funding ngadto sa barangay, we will never refuse it, no? Mao man ay among gihimo, no? Mao man ay gihimo. Walay babag sa atong konseho sa mga kalambuan o pangandoy sa atong katawhan o sa atong mayor nga pagkahimuon nato, no? So mo gina ang kamaturan. So mo na ang isulti, naaman ni ang atong mga kagawad, naaman ni ang atong kapitan, ako ning uspon pagbalik. Do not hesitate. Whatever our office can help, do not hesitate to come. We are in the power para ato ning gamiton sa kapagalagaran sa atong katawhan. No, kung naa ang atong pundo na ato'y mahimo nato di ato na buhaton. Pero kung dili na po maabot sa atong resources, which I believe pwedeng maabot na sa atong resources, atong ginabuhaton. No? So, ang importante nini, ang atong mga kagawad must connect with us in the city government just as we are always reaching out not to sa atong mga kabarangayan. No, so for everyone who are here sa atong
tukod o pagbugna nining ground tank I hope it will help us. So sa una-una ninyo nga dunay projects that need to be realigned, just make the resolution and we will adapt it so that sa daling hikayon mahimo dahil especially the concreting of roads na dili pwede kay mga tagiya din masugot, no? Request for other ground tank. I do not know if there is a need of ground tank dito sa Orchid sa POC. Kay I wonder kung ang atong tubig nga atong gipump dito sa Roque. Nabot ng pump dito, wala pa? Kapit na? Abot na, sir. Kapit na mabot? Ano, sir? Nabot na? Oh, so, dili na madugay. Malunod na to dito sa ilawom sa yuta. O niya, basin mo ipapump na to ang tubig. Ay, ano na to kung makatabang pa to, Jim? Katong sa San Roque, makatabang to sa Orchids. Okay. So kana kay very approximate man, dol man jud kay na mga wala kabot og mga 500 meters gikan sa deep well. So matabangan ang ato nga orchids. But anyway, anything that you need to see na kinahanglan buhaton para sa Santiago, just let us know. Kay bawal lang ta kay ato nang buhaton. No, so kaninyong tanan ako mingon, may this project benefit the people of Santiago kay mora nang ato kanunay nga ginadamgo nga ang atong serbisyo nga tinuuray sa atong lokal nga pagamahanan, especially sa water district this time with the new administration moabot gayon diya sa ato nga mga kliyente ang atong katawan sa Akbayan Silingan. Salamat. My good morning. God bless us all. Also, we have Kagawad G. Aloro, the Chief Construction Division of ICWS. Good morning. Ang akong pagtahod sa ato ang Film Indonesia present sa amo ang mga groundbreaking si Honorable City Vice Mayor Jimar Veracruz. Good morning, sir. Ug-usab-sab kini si City Councilor Norly Pardillo, ang atong chairman sa finance na always present po ni siya. Good morning, sir. O sa akong City Councilor pod nga chairman pod sa water among big brother si Honorable Tata Charles Tamola. O sa among early bird nga digni siya permi gusto nga magdugay-dugay mi kung mahimo mag-unay gyud mi permi dinhi. Always ready. Ang among yung active nga city government department head 2 nga si Engineer Josephus M. Albao. O sa akong partner usab sa planning, kung siya naghimo ani nga plano, ako po ang mag-implement si Engineer Jaime Sato. Usab sa atong barangay captain di ay kailangan ko si mong papa, sir, kasi barangay captain Villaver. Usab ang katong magsigig balik sa office nga sigig follow up gyud halos kada semana sa ani nga project si Kagawad Atis kang Kagawad Hermosilia o Kagawad Nadayag ug sa kung mga kauban nga naa dinhi karon sa mga lumulupyo po dinhi sa barangay Santiago maayong buntag sa tanan. Kini nga project actually dugay na ni siya ang makalangan gyud sa amo, sir, ang kining mga deliveries diri gyud kay ga monitor gyud ko ga inventory ko kinahanglan maabot gyud siya 90 to 95% ang material nga ma-delivered ay nato sugdan ang project kay mag-unsa man ni diri kung 50% lang 60% lang ang ma-deliver dili na mo mahuman ang project wa man mi kabalo kung kano saan na pud ma-deliver ang next delivery mo na nga ako gyud na ipasabot kang Kagawad Atis na dili pa gyud na mo masugdan kay ang delivery mao pa ni siya nga percentage pero kanoy sa Ginoo niabot naman gyud siya almost 100%. Ang bomba lang, Jim, wala pa pero amo na nagisugdan ang among buhaton karong adlawan nagkuan nami mag-deliver na diri sa mga materialis ang among unahon magbuhat ang ground tank. Pero akong problema og na mo ibutang kay dito mabasa ang plywood, malata ang kahoy. Pwede dili mi magkuan. Kay buhaton man namo og una ang forma ay mi magkalot para pag human sa kalot, diretso na dayon ta forma na dayon para ma-completing na dayon nato ang tangke. Og salamat gud ay kaayo sa atong City Mayor nga si Honorable City Mayor
sales due diligence nga siya pod ang nag-approve naghatag ani nga budget o pohon 60 working days siguro mga 3 months ni siya kay 20 days naman ang isa ka bulan. Hopefully by August, September, October, middle of October, amo na ning ma-turn over sa inyo ang kini nga project o matagamtam na sa atong mga lagyo nga dili na maabdan sa tubig, makatigalaw na sila sa tubig. O salamat kay sa tanan, salamat sa Ginoo, and good morning and God bless us all. And now let's proceed to the groundbreaking ceremony. I would like to request everybody in front to please proceed in front of the gate para sa atuang tulog sa capsule. Kasi hindi yun ang malata. Sumod na lang yung mayagay. Naisahin mo yan. Malata na lang yung kapsul niya. Di sundan. Sumod na yun. Sumod na yun. Atin ka na di ba? Kakamayin mo. O, dito. Okay. Approve. Ayos. Okay. Giliran, salig naman na siya nga. Ako man na siya. Thank you.